Greatest miracle, mo na among anak si MJ. That's a miracle baby. Kay the doctor told me dili ka mabuntis unless dili ka magpa-opera. In fact, ni anak pa gayang doktor magpa-opera ka. My wife. And then, of course, after my being together, pamimamilyo, then eventually, abot ang akong anak, si MJ. Sa first couple, pit senior ninyo, duha, Mayor and Ma'am? Senior sa tanan. Senior sa tanan. Okay. It's confirmed. Si First Lady, mo sayaw kuno sa Sinolo. Si First Lady lang ba or mo-appeal ka? No, kanang kuno, di na kuno tinuoda mo sayaw gid siya. So, gikan mismo ni Mayor ha, confirmation si First Lady mo sayaw. But, unsa man? Ay kanang mo-appeal first ka? lady, the only lady. Oh, the only lady. So, I stand corrected. My only wife. You truly love her. It goes without saying, no doubt. Okay. So, ladies first. Yes, tinood na Sir Alan nga. This is my first time na masayaw ko. Unya kini nga akong pagsayaw halad gini sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. Kay ngano Senior Santo Niño buntis pa ko ni MJ. This baby is a miracle baby. So ako ni siyang gi-offer sa Senior Santo Niño. Nagsabak pa ko ani niya kada Friday manha jud ko sa Santo Niño, mulinya og mohap jud ko sa Santo Niño. Unsa man pinangayo ni si MJ sa Senior Santo Niño? Well, that time nga murag time na to settle down nga gusto na ko mabuntis. Ako gi-offer sa dito ko Carmelite sa monastery. After wala pa inaabot sa kabuan, diha na ang miracle. Kay naa may istorya sa ako ang kanang maglisod ko og panganak, kay na ako'y mga something sa ako ang pagkababae nga lisod ko panakon. But wala gyud kumo, no? Walay kumo sa pagtuo sa Ginoo. And iyang gihatag, no? Gihatag. Okay. Thank you, Lord. Thank you, Senior Santo Niño, nga imo jung gihatag. Mama Mary. Mama Mary, Senior Santo Niño, dako akong pagsalig nga kabalo ko nga walay kumo sa pag-ampo. Hugot lang imong pag-ampo ngadto sa kahitasan, ihatag ra gyud sa dili nimo ma-expect kung kano sa. Nya, he encouraged me. Mas religious man siya nako before, no? So pasalamat sad ko sa akong bana nga siya ang akong na bana kay relihiyoso kaayo nga tao. So mao na karon iya kong nadani sa iyang pagka-relihiyoso. It's pretty obvious, but ako lang for the record, unsay greatest miracle sa imong life, Mama Lu? Greatest miracle, mo na among anak si MJ. That's a miracle baby. Kay the doctor told me dili ka mabuntis unless dili ka magpa-opera. In fact, ni anak pa gayang doktor magpa-opera ka, and then later on we decided nga mag-put up mi og money para sa operation. And then that money para sa operation kay wa man nahitabo ang operation kay na pregnant man ko. So kanang katong 200 nga amo ang gigahin para sa operation, maura sa gibayad na mo pagpanganak ni MJ. That amount jud. So that instant ang miracle gihatag sa inyo. Really a miracle. And then your katong physical problem nimo, nawagtang is all gone. Kaloy sa Ginoo, karon wala na. Pit senior gyud. Pit senior gyud. So mo na dakog pasalamat kaning akong pagsayaw karong Domingo. Dako jud kayo kong kalipay nga gitagaan ko panahon nga makasayaw ko og i-offer ko ni sa Senior Santo Niño kay iya man kong gitagaan og maayo nga pamilya, labi na gyud ni Mayor Mike Rama nga kaming pamilya tagaan mig maayong panglawas og giyahan siya sa Ginoo sa pagdakaron sa sinulog, no? So I know nga dako kaayo ang challenge ang pagdaa sa sinulog, pero kung mosalig lang jud ka sa Senior Santo Niño ug sa Ginoo, wa gyud imposible. Now, Mayor, ako na lang diretson, what is the greatest miracle nga gihatag ni Senior Santo Niño nimo? Having my wife. And then, of course, after my being together, pamimamilyo, then eventually, abot ang akong anak, si MJ. Then after that,
nagminyo mi. Okay. That's dako kayo ng milagro. Definitely. Muna'y yung pa ko, after nga sa nami ka pamilya gyud. Ako gingalan na og where we are now, we can always claim we have our home. Uso sa imuhang like bisan og naa ka sa government service but then imo yung gigahinan ang religious ato ang pagtuo, especially Senyor Santo Niño. Nganong inaana kadako imong pagsalig pagtuo ni Senyor Santo Niño, Mayor? Ang akong inahan, anak sa kantura, diha asad sa Basilika, bali akong lula. Akong lulusad, apit na mapari. So, uman ang duha, ang kulihiya lang nga si Lola or si Lolo nga hapit na papari. And both ilang gihagba dito sa mga anak. Ya akong mama kay only daughter man. So, kuang kay siya ka nang always tuwag yun attached. O ang akong lolo lola tungod sa ilang mga religious rights na ipadong sa nasa ako ang inahan. Kaming mga rama, politiko o serbisyo. Dire sa mga Lopez, tuwa dito ang mga singer, tama sa gamay nga itong pagkatakanta, o sa kanag yung religious attachment tungod kay kanang naman ang ako may numduman ang pirmi na mong tadon dyan kang anak si Papa Tricio kabuok siya may kabuok laki so maglakaw mi marami og kanang gano tadon mi ni mama sa katedral unya maabot na gali mi sa dinisan sa Santo Niño mo na nga kanang pamilyang Lopez, diyasan ako nga, ako mga igagaw, sud sa seminaryo, akong mga igagaw mga babae, nga nasud sa kaning monasteryo sa Carmelay. Although nangundang ang usap 25 katuig, ang usap 7 katuig. Man ako usap, tungod kay galgal mo kumama pa doon sa katedral, Flores de Mayo, katikismo, mga Christmas activities, kanang gingalan na ito, Lent season. So, naabot na sa kuang pagkatao na nabaledictorian ko ambition to become a priest. Amo na akong ambition to become a priest dito na. Nya, dito ko ni sign up sa Don Bosco, sa Lysian. Kaya doon naman sa Jamoa, niya si Father Bus Jose, Mausa Birming mo ito sa Basak Elementary School, although na yung mga katekismo dito, katekism teacher. Na kami manimba mamilya sa Punta Princesa, o niya apel sa kudya o pangulikta. So, sakristan sa ko. So basically, dool ko ug mo nang ngatod karon ako mga kailang mga amigo gikan sa ordinaryo nga pare nahimo ng Monsignor nahimo ng Archbishop ug nahimo na galing Cardinal mo na dako suod kaayo og mingong kag suod ko kay ngano timing sad nga kanang museum sa katedral ako tigsweldo diha sa pagsugod sa pagbuhat ana as a museum. Dili lang kana kanang nakatuog sa kudya kana siya nga kumbinto tungod ni Padre Jose Mansueto sa akong pagkasakristan kuyong kong tigresponso ipista permi kong kaon diya sa kumbinto estudyante man ko sa USP so ana sa kudya mapit may kapiteria diya. So, ang akong attachment, gikan sa pagkabata, padong sa Flores de Mayo, na Constantino, na Katikismo, na Misa de Gallo, hanto karon. So, hanto karon na dan, di matuto ka, nagdako ka, yes. inana ka, kuan yun,
tulog ka tuig nga wala ko'y pwesto unta. Kibalo ka. Ni-apply na ko dito sa katedral kay kanang mag-minister na ko. Nag-minister ako. Wa pa ko minyo. Inya, wa pa man kuha na ko ang annulment of the church. Okay. Kaya makuha lagi na ko ang annulment of the church. Magpakasal din duha. And Yeah, of course. That's, I have promised to my langga. Inya, makakita ka maglakaw si MJ. Mo na nga na nag-uog flower boy. Inanay na ko na. Yang yun akong dua kabuk anak na ko, si Bisilig Mikel. Depende, kasi mag-mismay, kasi kanagingan bridesmaid. Kung pasok mo, okay na nila. so maabot ang panahon. Now, Mayor, mga challenges nga imuhang naagian, matawag yun nato nga dili basta-basta. And imo tong na-surpass, no? Naka-survive ka, nakabalik ka. Imo ba ni may attribute gumikan sa imuhang strong belief, no, sa Supreme Being? Sakto dyan na, Alan. Wajod. Bisag aboton puntuha, gikan sa katong alkansi ko, Yeah. kaduha, katong dili malalim kay tibuok kalibutan, mga parinti tanan, no? Yes. Niya na pa mga accusation nga baseless kayo. Correct. Pero, ang ako yung pasalamat, no? Dako yung kong pasalamat sa kong inahan. Kay, giumol mami nila. Giumol mi niya nga kanag yung dili mami kalakaw niya ito. Basta ini alas 6, rosaryo ka na. Rosaryo yun na. Niya, pagsalig sa Ginoo. Wala yun na mawa. Niya, kita na ko na sa kong mama. Nga, giunsa niya pagbarog, 21 ang anak ni Papa. Na itulo, na 5. Pero si Mama was very strong, very resolved. Muna nga, uyon lang ang konsiho, gaan akong posthumous, I don't know, martyrdom. Ako lang kalimtan to. Na ako matong suwat sa papel. Ako matong kaugalingong desisyon nga magpari ko. I want to become a priest. Ambition. So, pag-uman, kana siya nga isyu dihan na pita. Concern. Ang kudi man kumain mo pari na, ari ko sa pagka-doktor, service lang yapon. Pero dadoong gyapon ako. Ang akong pagtulunan, samot na yun nga na, member ko sa Bukas Loob sa Diyos, nga kami na member mi sa Oasis. Oasis of Love. Kaya ko ni First Lady ka ganina, ni only lady man. Nga, kanang, it's, dako kay milagro kato na hitabo ni sa iyang pagsabak and then paghimugso ni MJ. Usay feeling ni mo ato? Before to gihimugso si MJ, doon na by worries sa imuhang na-feel? Siya may pangutan, That was 2019. Yeah. Oo. So, convention ang 500 years of quincentennial. Quincentennial. Oo, sa Pampanga. So, gikuyog ko niya dito. And then before going to Manila, not feeling well ko. That was after my birthday. This September 2019. So, before mi na to Manila, not feeling well ko. Ubo, sipon. So, pag-abot na mo sa Manila, nargamig Pampanga. Pag-abot na mo sa Pampanga, that time, sige kong exercise. Kaya na ang doktor, exercise jud ka ma'am para kanang mulus kag weight, para imuhang kuan, mawagtang na diha. So, moto akong gibuhat, exercise, boxing, jogging, tanan akong gibuhat para lang gyud nga kaput ang akong pag-ampo nga mabuntis ko. So, pag-abot na ako sa Pampanga, one of my friend told me through kuan kanang video call niya. Usas budto siya ka relihiyoso nga iya kong giampo permi nga may miglawas ni Mayor Mike Rama. So, one morning, niadto ko sa mall, nga nag-roam around lang ko while siya na dito sa convention niya. Ako naglakaw-lakaw pero not feeling well ko. Then niadto ko og kanang usa ka pharmacy kay
mopalit ko og tambal. So niya naman he always told me along the way nga kanang buntis lagi ka. So ako sa ko galingon mismo dili jud ko mo to. Kay ako goy gadas ako magalingon and of course my OB told me nga dili jud ka mabuntis unless kung dili ka magpa-opera. So decide ko dili ko magpa-opera after on my birthday kay wala ta kabaw kung imong operation successful ba or na pay time nga dili na ka mabuntis, no? So mo na nga ako lang yung gihatag sa tanan dito sa kahitasan nga whatever unsay mahitabo kung imo mang ihatag og sa dili okay ra gyud ko, pero kung imo ihatag Lord dako kay kong pasalamat nimo. So mo to nga pag-abot na ko dito sa pharmacy kuha ko kanang pregnancy test mura ba jud gidajud ko dito nga pagkuha suwayi imong kagalingon wa kay murag wa kay salig sa imong kagalingon. So siya na daytoy murag sign nga mahibaw-an ako kung unsa akong akong status sa ako ang. So later on balik ko sa hotel dito nag-test ko and then wa ko kasabot sa akong gibati. Pagkita na ako sa pregnancy test nga 2 lines good siya. Nahilak ko ako kasabot, it's a mixed emotion. Hilak ko kalipay o kaguol ba. So tawag ko sa akong friend, close friend ako nga unsa akong buhaton kay that time wa mo among status kay kuan man among status dili pa man siya, wala pa man mi nakasalato that time, no. So napakoy mga doubt ba nga iyang mga anak, mga dawat man ako. So but I always pray to God nga inaot kong kami man jud ihatag nimo Lord kami jud, kung dili kami na jud paagi nga dili kami, di ba? So moto tawag ko sa akong friend unsa akong buhaton, naghilak na ko, nagkurog ko, namugnaw ko ako habang sa akong buhaton gyud. Isa ayaw tawagi si mayor through phone para makita nimo ang reaction sa iyang naong. So wala ra jud ko, hilak na ko, tawag na pud ko sa akong OB. That's the time ang akong OB nga it's really a miracle. Lord, that's really a miracle kay ngano wa jud ko mag-expect tanang laboratory nato dili gyud impossible jud nga kuan nga mabuntis ka, but sa Ginoo walay imposible. Okay. So mo to later on padwalik na mi Manila, human na ilang convention, gikuha na nako siya dito sa ilang convention diin sila nga nagkuan. At along the way pa dong sa Manila sige siya nga okay na kain ko nga wala pa na ko siya istoryahe. So ko nga dili pa ko okay siya, pregnant lagi ka. So ako siyang gikuan, ako siya nga gusto ko nga in a formal kuan ba kanang place, ako siyang istorya nga kamirang duha so na may driver wa siya kabalo tag unsay kuan. Pag-abot sa hotel nagmeeting bigid siya nga ako gusto na kay kumusaka sa room. And siya nga sige una na lang dito, hindi na pwede mo una ko. So kaming duha pag-abot sa room siya na ako ipakita nimo. Siya unsa man na ingon siya nga unsa man na kanang buntis ka no, inko basta na lang ko ipakita nimo. So higda na siya sa bed, ako napa ko ipadrama-drama gikan pa ko CR kay more nagkurog na ko nya. I prayed also nga Lord kani imo manggihatag naot nga madawat kay wa mo ko kabalo sa iyang reaction unsay reaction sa iyo. So ma-disappoint ba ko or malipay ba ko. So praise the Lord, ako pwedeng hilak siya, pwedeng katawas kalipay. So ipakita na ko siya ko nga tanawa mo to nga dako kaayo kalipay akong pagtanaw siyang naong sa iyang reaction. So mo to nga hilak ko sa kalipay. And ikaw Mayor, nakahilak sa kalipay ata? Di kinalang na duha naman ka kung anak di katulo. Lipay lang ko kanatulo na. But excited ka good. Of course. Mas nauna pa ka sa gatong pregnancy test kay ikaw mismo kabalo na ka o sa status niya. Malamang ka nga karaan tao na ko. Okay, so muna ni si MJ ron ang bunga. MJ na lang. Okay. Si Ma'am Alo. Ma'am, gawa sa personal nga kuani mo, inahan ka ni MJ, asawa ka ni Mayor, but karon dugang responsibilidad inahan na ka sa dakbayan. Now, unsa imong mga pangalyo po pag-ampo ni Senyor Santo Niño sa iyang kapistahan? Well, ang afrag yung iyampo karon sa umaabot nga kapistahan ni Senyor Santo Niño bisan gikan pa sa iyang sugod sa nobena, no, nga malinawon niya magmalampuson ang iyang kapistahan. O hinaot man nga na may daghang mga haka-haka nga mga istorya
hugot lang yung pag-ampo sa Senior Santo Niño. Walay kumo sa pag-ampo ngadto sa Senior Santo Niño. Kay kabaw ko kanitanan iya man ning kapistahan. So kabaw gid ko nga dili gid siya malipay kung naa man gani panghitabo nga mahitabo din sa syudad nga bati. Oh, yeah. Sige. And, okay. Hey, MJ, okay lang. It's okay. Okay lang. Okay. Iyon And- to? Di ba Pit Senior? Si Viva Pit Senyor. Senior. Ayan. Pit Senior. Pit Senyor. Senior. Okay. Yes. Ay, libang mami. Ay, ano yun? So, at ang nato ay mong performance sa Alibang Buwana, mami. January 15. Sa Murag, Mami, alibang mami. Kulba sa. This is my But first excited. time, but I pray to God, Senior Santo Niño. I always talk to my Santo Niño nga akong isayaw. Senior Santo Niño, ako ning ihalad para nimo hinaot nga magmalampuso ng ako ang pagsayaw Okay. Para niya o para sa para mga sa tao? mga tao sa Okay. buwanan. Ikaw, Mayor, isip amahan sa Dakbayan. Alibang Ampo, libang. tabang. Mao gyud na pinaka-importante para nako. Dugay naman ko nga nagtrabaho gyud nining sinulog. Lahi ni nga sinulog kay after atong mga sige na may preparar dili santon nga magbabol lami dili lang gyapon karon kay abli na ampo lang ta tabang tang tanan